ang Ginoo maayo gayud. Amen. Aniya na sad kita karong hapuna aron magapasalamat sa iyang kaayo. Mga igsoon, amo mo kamong ibitahon uban nimi ato siyang awitan. Atong ihalad kaniya ang ato ang kusog ug mapasalamaton nga kasing-kasing. Hallelujah. Magapasalamat kami kanimo, Lord. Amen. Yes. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Iani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidunggan, dili gyud kabayran ang kaayo mo. Dili kahitukan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot ka insenso. Patay na ka diha sa imong trono, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba. Hallelujah. Yes, Lord. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Nihani ka ni kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidunggan, dili gyud kabayran ang kaayo mo. Dili kahitukan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso. Patay na ba diha sa imong trono, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso. Hallelujah, Lord. Patay na ba diha sa imong trono, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso. Patay na ba diha sa imong trono, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba.
Ugmahimaya ka, ugmahimaya ka, ugmahimaya ka sa pagsimba. Hallelujah. Palakpakan nato ang buhay nga Dios. Hallelujah. Magadayon kita sa pag-awit. Ang atong Diyos buhi gayud. Amen. Buutan kaayo siya sa atoa. Luyo sa atong mga kasaypanan. Iya gyapon kitang giluwas. Iya gyapon kitang gimahal. Mao mga kaigsuunan, karon ang panahon nga atong daygo ng atong Diyos sa tibuok natong kasing-kasing. Ug gihalad nato kaniya ang atong mga tingog kay siya ang Diyos nga wala nailain nga atong pagadaygon, atong pasalamatan. Hallelujah, O God, Lord Jesus. Kay buti-buti mo, Panginoon. Yes, hallelujah. Kay buti-buti mo, Panginoon. Yes, Lord. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa akin ay nagmamahal. Hallelujah, Lord Jesus. Ang imong gugma, Lord, dili jud maikakumpara o God. Sa among mga kadaugan, Lord, sa among kinabuhi. Kay balumi, Lord, nagikan kanimo ang tanan. Ikaw ang nag-ayo, Lord, sa among mga sakit. Ikaw, Lord, ang nag-ayo
Sa tanan-tanan namo, Lord, ikaw ang naghupay, Ginoo. Luyuning tanan, Lord, sa mga katalagman kung unsa man. Magapadayon kami, Amahan, sa pagdayeg kanimo. Niyon kasapulong sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Hallelujah. Wala diyay maiko-compare kanimo, O God, Lord. Ang imong gugma, Lord, tiunay kaayo, O God. Kanimo lang kami duol, kanimo lang kami mo sangpit, Amahan. Hallelujah. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Dalaygon ka, O God. Dalaygon ka. Ikaw ang Diyos nga naghimo sa kalibutan, Lord. Ikaw ang Diyos nga puno kayo sa grasya. Ikaw ang Diyos nga wala nagkulang. Mao na, Lord, ang among kinabuhi, ihalad namo diha kanimo, O God, Lord Jesus. Salamat kaayo, Lord, sa imong kaayo. Salamat, Lord, sa imong gugma. Church, atong ibalik ang dungog ug himaya sa atong bugtong anak nga si Jesus. To God all be the glory. Amen and amen.
Mayang hapon kanatong tanan mga kaigsuonan diri sa CFC. Pasalamat ta sa Ginoo sa another time, another opportunity alang kanato nga mag-fellowship through virtual ug pasalamat ta sa Ginoo kay naamo diha gihapon ug padayon sa salig sa Ginoo padayon sa pagtutok kaniya ini nga pandemic time. Ah, Salamat ta sa Ginoo kay siya nag-uban kanato ug dili niya kita pasagdan ni talikdan. Okay, so atong damon natong mga singkasing sa paminaw siyang pulong, mag-ampo na kita. Kinong Dios na labing gamhanan, salamat kaayo sa pribilehiyo ug oportunidad alang kanamo nga magka-fellowship, encourage sa matag usa kanamo. Salamat kaayo sa dako nimo nga kaluoy kanamo, imong plano sa imong kinabuhi, bisan taliwala sa kalibutan nga dunay mga pandemic, dunay mga panghitabo nga dili maayo. So, pasalamat mi Ginoo kanimo kay sa sulod sa mong kasing-kasing aduna kami tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay ug kanang kasiguro ang among paglaom na kanimo Ginoo wala di sa kalibutan. Bani kami karon sa among tuon sa imong pulong, ikaw mag-aandam sa imong kasing-kasing, ikaw magagiya kanamo among mga sultian, among istoryahan ang imong pagkamaayo, imong pagkahalangdon, imong pagkagamanan ug kung kinsa kami di sa imong tubangan. Ginoo, salamat kaayo sa gahom sa imong maayong balita. Among gitugang kini tanan diha sa ngalan ni Jesus sa among Ginoong luluwas. Amen. Okay, so karon nga kapunon padayon ta sa atong topic tibok bulan nga sa guluhan nga gugma no, the love of Christ compels us to shine through the darkness. Kini usa ka dako natong pasalamat kay tungod kay talawala sa mga atong sagubang atong mga giatubang nga mga problema ug mga kabug-at sa kinabuhi. Pasalamat ta kay kabalo ta nga aduna tay paglaom diha kaniya. So okay, so atong sa atong na sinati karon nga panahon aduna gayoy mga kadaghan sa tuwang mga wala ta makita pero kabalumi nga kami nagaampo alang kaninyo ug nagadasig kaninyo pinagi ni virtual naot paunta nga karon atong susgutan nga sa atong pagkatinawag diha sa Ginoo maga-shine gyapon ta taliwala sa kangit-ngit sa atong palibot sa kalibutan nga atong ipuyan. Okay, so sa 1 Peter chapter 1 verses 1 to 25 atong tanawon unsa ang gibuhat ni unsa gi-command o ang gisulat ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon sama kanato karon kung unsaon pag-apply sa ato ang kinabuhi unsaon nga makaangkon gyapon kita og kanang paglaom kaniwala sa kangit-ngit o kaway kasiguruhan sa kalibutan nga atong giatubang karon. Okay? So kabalutan nga kita nga mga gustuhanon mga katawhan nga pinili sa Ginoo kita yang gipili tayo wala sa mga kadaghan sa mga tao sa libog kalibutan ang mga taong ang Ginoo dunay gibuhat nga pagpili o pag-angkon kanato ingon nga mga Kristohanon. Nagpasalamat ta sa iniana nga pribilehiyo. So sa unang Pedro kapitulo 1 ngadto sa 25 makita nato diha na kanang ang unsay tambag o command ni Pedro kanato sa atong mga Israelita o katong mga Kristohanon sa nga nagkatibulaag katong panahon kay katong mga panahon aduna sila dako nga kausab challenge silang kinabuhi gi-persecute sila gi nagkatibulaag in taon sila. So tanaw nato yung para apan ang kinabuhi nato diha kang Kristo maoy naghatag kanato og kusog og pundasyon nga kita taliwala sa kangit-ngit magapadayon nga kinabuhi diha sa kahayag. Okay? So atong tanawon ang unang
sa unang Pedro kapitulo 1 sa 1 ngadto sa 5. Okay? So gikan ni Pedro, apostol ni Hesukristo, alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaag og nagpuyo ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa Punto, Galacia, Cappadocia o Bitinya, no? Ah sa okay, sa dihang siya ningon siya diri nga gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga Amahan o gihimong balaang katawan pinagi sa iyang espiritu aron masinugtanon kamo kang Hesukristo ug mahinluan sa iyang dugo. Mainyo unta ang grasya ug pakigdait sa Dios, no? Kini nga gisulat ni Pedro niining tanan nga sa address sa mga tao nga katong panahonan nga nagkatibulaag nga mga Kristohanon nga sa katong panahon na nagpuyo na siya ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa kanang mga lugar, no? Punto, Galacia, Cappadocia, Asia ug Bithynia. Nitabo kini sa katong pag-spread out na sa mga Kristohanon sa sa Roman Empire that time. So okay, so unsa may ang atong ani, unsa may nahitabo di ay ngadtong panahon, unsa man day mga nga ano nagkatibulaag man sila, unsay hinungdan, unsay nganong ingana ang ilang giatubang nga mga pagsulay. Dili lalim, no, kanang mabutang sa usa ka lugar nga kanang dili bitaw nimo kabisado or dili ka taga diha, so mahimo kang langyaw, mahimo kang gitawag alien kung sa ato pa na niya diyang lugar. So mabati nimo no ang kalisod, no, alang kanila panginabuhian, ang ilang mga kakuwaan og mga resources, so, tingali ang ilang lifestyle, no, mausab gyud kay dili naman ilahang lugar, no. So mo na nga ingana ka kalisod ang ilang kinabuhi, basig tingali ang ilang mga kaubanan dili pud ka pareha sa ilang mga Kristohanon, so naa sila sa mga lugar nga daghan ang mga wala motuo sa Ginoo, na iban mga katawhan dito dili gusto sa ilaha, no, daghan ang mga challenges ug mga kalisod nga ilang pagasabot sa atubangon, no, diha sa Galacia, Cappadocia, Asia ug Bithynia. Apan diri nga bersikulo makita nato nga ang hinungdan nganong sila nahibula, nganong adunay mga pagsulay silang kinabuhi, nganong aduna sila mga challenges sa ilang kinabuhi tinuod nga kini dili lalim alang kanila. Apan si Apostol Pedro iyang gi-assured sila nga sila mga tao nga pinili sa Dios, nga ikaduha nga gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga Amahan ug gihimong balaang katawhan pinagi sa iyang espiritu aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo ug mahinluan sa iyang dugo. So gipili sila kay adunay katuyuan ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi, no. Gilain sila, gihimong balaan mo to say separated. They are called by God to be a people who are separated from the world. I mean to say, aduna sila na sila identity, aduna sila tahas, aduna sila pinisahi nga tawag ngadto kanila nga ginigikan sa gahom sa balaang espiritu aron sila magmasinugtanon aron iyang ilang kinabuhi mahimo nga magmasinugtanon kanunay diha kang Hesukristo ug mahinluan sa iyang dugo samtang sila naga fellowship sa Ginoo, sa kung makasala man sila kabalo sila nga ang pulong sa Ginoo ang balaang espiritu mao'y
mag-assured kanila nga sila nahinluan na. So muna yung Pablo nga mainyo unta ang grasya o pakigdait sa Dios. Aduna sila'y grasya sa kinabuhi matag adlaw, puno sila sa grasya, puno sa ugma, puno sa fellowship sa Ginoo, taliwala sa mga nagkatibulaag o taliwala sa chaos sa ilang hinahimutangan o sa ilang giyatubang. Di ba maayo kan ano? So atong tanawon kung kinsa di ay ang hinungdan nganong taliwala sa mga kangit-ngit aduna gyapon sila'y kadaugan at mahimo gyapon silang obedience sa diya sa Ginoo. Tungod kay the first punto nato nga si Kristo, si Jesus Christ mao ang source of light nila sa ilang kinabuhi. Ito say ang ilang kinabuhi gibag-o na. Ang ilang kinabuhi ana kang Kristo. Ang ilang kinabuhi dili na sama kaniadto, no? Ang sa unang punto nga we have been chosen by the Father, nga pinili. Unsa man ang gitawag nga chosen, gipili ka, no? Kadua sa chapter 1 verse 1 and 2, no? Itong basahon diri, no? Gipili siya sa Ginoo tawag sa parang basa nato, no? Yung sa diri nga gipili kamo sumalat sa tuyo sa Dios. So gipili gid sila. Lami kanang masabtan nimo ang imuhang ang atong identity diha sa Ginoo, no? Di pare sa una nga wala pa ta nasa kasabot niini nga nata sa kangit-ngit atong kinabuhi, walay direksyon. Apan sa dihang nasayod kita nga gipili ka sa Ginoo, nganong ingana ka karon unsa imong kahimtang, asa unsa imong pagkaikaw, imong trabaho, unsa nga atoang identity nga pinili ka sa Ginoo sa amahan. Dili lang sa ginsa nagpili kundi ang amahan nga langit no nagpili kanimo kanako. We have been made holy by the Spirit of God. Unsa man mahimo ba naton kaugalingon? Mahimo ba naton ni sa atong kaugalingong paningkamot? Dili, kini buhat sa balahang espiritu sa atong kinabuhi nga mahimo tang linain balaan nito say kanang ang kinabuhi nato kanang gitawag na kanang linain nito say kanang gibag-o na ka ba gikan sa normal nga kinabuhi sa mga katawhan. We are cleansed by the blood of the Son. Kinsa may kuan sa nato nagalimpyo kanato nagbalaan kanato tungod sa dugo ni Jesucristo, iyang bugtong anak sa chapter 1 verse 2, nga pinaagi sa iyang espiritu aron magmaso sinugtanon kamo kang Kristo ug mahinluan sa iyang dugo, no? Siya lang yun ang nakahinlo, ang iyang dugo mao ay nakahinlo kanato gikan sa atong mga sala, na to say napasaylo na atong mga sala. Mahimo tang kahayag kung kining tulo ka mga source nga kang Kristo kay siya man ang kahayag, no? Kita dili man ta kahayag, siya ra man ang kahayag. Naangko nato siya, gipili ta sa Ginoo, gi-adapt ta niya, gipa-apil ta niya sa iyang grasya nga gipili samahan para mahimong sugas diha sa tiliwala sa kangit-ngit through the cleansing of the blood of the Lord Jesus Christ. So sa dihang nakuha na sila na nakasabot na sila niini, so kung naa ta kang Kristo unsa may mitabo na doon na natay paglaom nga dili matarog, no? Nga kanang hope nga dili matarog. Unsa man kining klase nga hope? Unsa man ni mao ba ni ang paglaom nga gisulti sa to sa kalibutan, sa mga leader, sa mga katawhan, sa mga promise, sa mga ni adri sa kalibutan? Mao ba ni ang ginaistorya nila nga kanang kasiguruhan diri sa kalibutan? Itong tanawon sa verse 3, chapter 1 verse 3, magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan
kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana kini niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon, no? So ang ingon ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon nga ah, taliwala sa mga pagsulay pagdaog-daog, taliwala sa kalisod mga ah, mga ilang gisagubang ingon nga langyaw ingon nga kanang gipili sa Ginoo nga taliwala sa kangit-ngit nga ilang palibot, angay silang magpasalamat sa Amahan tungod kay nganuman sa iyang dako nga kaluoy gitagaan ta ni ang bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. So ang focus sa pag-encourage ni Apostol Pedro kanila nga ang atong kinabuhi diha sa kang Kristo kay gibanhaw siya sa Ginoo aduna po kitay pagkabanhaw iya po kitang banhawon mao kini ang atong paglaom nga dili matarong, no? ah Kini usa ka dako nga pagtulon-an nga atong mahibaw-an nga kita di ay gipili sa Ginoo o gihatagan og paglaom diha kang Kristo nga dili matarong. Ingon siya usa kini ka panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw, no? Madunot, mahugaw or mausab or mawala o mahanaw mawala, dili kini mawala kundi gitagana kini kanato didto sa langit alang kanato giandam sa Ginoo sa dihang kita samtang napas kalibutan iyang gitagana gi-assure kita sa Ginoo nga adunay kitay paglaom nga dili matarog pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nga ipadayag sa katapusan nga panahon, no? Adunay kining kami kanang different kuan sa Ginoo nga adunay kitay pagtuo. Ang atong pagtuo kaniya sa kita mituo sa iyang pulong, midawat sa iyang pulong, panalipdan kini sa Ginoo ang gahom sa Dios nga sa iyang mga katawhan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga mga panahon. Wow! Maayo kay ang Ginoo, maayo kay iyang saad nga muni kita o kita katong panahon sa katong Kristo mo gyapon karon kini nga mga pagsulay ni agyapon kanato karon munang mahaom gyapon ni sa tuwa nga taliwala sa kangit-ngit tungod sa dakong gugma magahayag magasidlak gyapon kita tungod ini nga pagtuo nga lig-on dili matarog diha sa Ginoo nga siya mismo ang naghimo, no? Okay? So, unsa may garanti nato? Unsa may garantisado na sa atong kaluwasan nga atong naangkon tungod kang Kristo diya sa makita nato diya nga kato atong the proof nga kita tungod kang Kristo nga ang hope kini siya inheritance reserved in heaven og ang gahom kini nga gikan sa Ginoo mao'y nag-assure kanato nga kini siya safety nga kita makaabot sa langit nga safety nga i-assure niya nga it was protected by God's power. Sa verse 6 to 9 itong basa diri, no? Busangan ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao nga ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo ang inyong pagtuo usab nga bililhon pakay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdayeg himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo, no?
So, the promise of God sa atong mga sa atong diha kang Kristo nga mao nga kini nga kaluwasan magdala kanato kalipay, no? Taliwala sa mga pagsulay, ka sa mga kangit-ngit bisan pa naata sa tiliwala sa ingon si David nga sa walog sa kamatayon or sa iyong palibot wala ni paglaom, ang kalipay sa Ginoo maoy mag-abot kanato bisan taliwala sa mga pag-antos sa mubo nga panahon, no? Yun siya nga mubo nga panahon, dili ni taas na panahon, ang mga pagsulay moabot apan taliwala niili aduna kitay kalipay. Kaya ang tuyo sa Ginoo ngano na mga pagsulay sa mga pangatang ano na pagsulay gyud unsa man gid pagsulay ngano kinahanglan kita mag-antos ngano kinahanglan kanta mag mag-agulo niini ngano na man tay mga problema tungod kay unsa gani gisulayan ang atong pagtuo kay bisan dili tong sulayan kung hatod ka na sa kutob dili to nga pagsulay, no, mo ba nila nga sulayan kita sa Ginoo hangtod asa kutob gyud ato pagtuo kini nga pagsulay tinuod nga moabot gayud sa ato kay ang sa atong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinagi sa kalayo kabalo man tani no ang gold kinahanglan mo agi siya og kanang fire kalayo para mo sidlak siya mo gawas ang katong tinuod nga gold ang katong mga yuta mga wala to dili tinuod apan ang tinuod nga gold mo gawas, no, mo pabilin ang inyong pagtuo usab nga bililhon pakay sa bulawan sulayan gayud usab kanang unsay mo pasbus ani nga di ba kanang kabalo man tani suryanta o i-kwanta i-criticize ni kanang kanon ta kanang i-discourage ta nga ayan na lang pagtuo sa imong Ginoo kay wala man na dili man na tinuod or wala gyapon kapaslanan o unsa daghan silang mga rason nga para kita ma-discourage apan kabalo kita nga sa pulong sa Ginoo ang tubag niya na nga sulayan gyud ni sama sa bulawan sulayan gyud ang atong pagtuo o tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig himaya og dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo, no. So sa atong pagsulay sa atong mga pagtuo pagsalig sa Ginoo moabot ang panahon nga dawaton sab nato ang pagdahig himaya og dungog diha kang uban kang Kristo. Sa verse 8 gihigugma ninyo siya bisan wala pa kamo makakita kaniya ug nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. No, gwapo kay ang ingon si Apostol Pedro sa mga Kristiyano sa una, no. Siya nga kamo gigubag yun ninyo gyapon sa ang Ginoo ba wala mo kita siya ha. Nagtuo gyapon mo siya bisan wala mo kita siya ha. Napuno gyapon mo sa mga kalipay nga dili malitok sa pulong bisan wala mo kita siya. Ngano man yun siya sa verse 9 tungod kay kadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Mao na ni ang gitawag nga complete salvation na kanang giluwas na kita sa Ginoo. Ang kaluwasan the forgiveness of our sin that ang atong pangalan nasulat na sa libro sa kinabuhi. Nga kay nadawat na nato ang si Kristo mismo ang namatay og namatay og na banhaw pag-usab alang kanato sa mga nituo kaniya, no. Mao ni atong nadawat na nga doon natay kana bitong padayon gyapon ta ginahigugma sa Ginoo bisan wala ta kita sa iya nagtuo gyapon kita mo niya mga gasa sa duha nga magpadayon ta sa paghigugma sa Ginoo dili sa atong kaugalingong kusog kundi siya ang maghatag kanato og gugma pagtuo ug paglaom ug kalipay nga dili man sa pulong tungod kay nituo kita kaniya ug nadawat nato kini nga pagtuo sa atong kinabuhi. Amen. Salamat sa Ginoo, no. Mao na ang giingon niya nga in the midst of trials ang unsay benepisyo nini it will increase our faith in God. It will increase our love for God, no. Muna kitang katong sa taliwala sa mga kangit-ngit ang
ang pagtuo nato tungod sa pagsulay testingan ta tungod sa kaluwasan nga atong naangkon mo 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 taas mo grow ang atong pagtuo sa iya, mo tubo ang atong gugma sa Ginoo no? Sa sa verse 8 ug 9 no. Ingon siya diri nga gigugma nato siya bisan wala ta makita kaniya. Mao ni ang mga tao nga giluwas sa Ginoo, gipili sa Ginoo o gipaka gipakamatyan sa Ginoo itagahan og paglaom. Okay? So kay ngano man kini nga mga saad sa that time sa First Peter nung wala pa gyud nahimo ang New Testament, right? So ang mga tao ang ilang gigunitan ang katong Old Testament nga mga saad sa Ginoo, mga nari pa dito. So kini nga kaluwasan nga atong naangkon karon sa ato ang kinabuhi sa karon. Magpasalamat ta tungod kay ngano man ang katong mga tao sa unang panahon mga ila lang kining na comprehend, ila kining lang wala nila ni ginasabtan. Sa 10 ug 11 sa 10 ug 11 ni siya ang mga propeta nagsusi og nagpakisayod sa mahitungod niining maong kaluwasan og nanagna sila mahitungod niining gasa sa nga ihatag sa Dios kaninyo no. Nagpakisusi sila kung kanus-a og sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona maoy gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagana sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini no. So sila wala sila makasabot nga mao na ni mahitabo diay sa kaluwasan nga si kasari ni Kristo matawo o mamatay sa krus sa Kalbaryo no. So wala nila nasabtan nganong naa sila yung mga grief nganong natay himaya nga giandam sa Ginoo sa tuwa. Unsa ilang nasabtan mao nga sa verse 12 mo nilang nasabtan gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundi alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani ang mga anghel. So mao ni ilang nasabtan nga sa benefit ni sa atoa karon nga mga Hudiyo ug Hentil nga karon nga panahon nga humanan na nga gipakamatyan ta ni Kristo sa krus sa kabalyo nabuhi na siya pag-usab 2000 years ago. So mao na ni ang atong na-enjoy karon nga kaluwasan nga kahayag nga si Kristo mao na nga aduna tay bag-ong kinabuhi, bag-ong paglakaw diya sa Ginoo no nga bisan ang mga anghel naglong niini. Okay, so ingana ta ka bililon sa Ginoo no. Karon ang atong response no, unsa may atong response sa kaluwasan o sa naangkon nato nga panalangin sa kahayag sa Ginoo si Kristo mismo nga atong naangkon no. Unsa man ang atong dapat nga mga response no. In verse 13 yung sa diri busa busa ang dama ang inyong salabutan pag maugdang kamo ug ibutang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Jesu-Kristo. Okay, so we are to be self-controlled kanang kini nga kuan ra ba no kini nga ginitawag na pagmaugdang sa English ni the Greek phrase translated preparing your minds for action. No kini nga kanang it was used to describe the action of wrapping one's robes around one's belt before beginning some physical activity. No katong kita bitan nimo sila nga kanang saka before mag-exercise na dunay ibutang nila nga kanang towel ba or something kanang panapton sa iyang lawas aron na we are preparing for an action. So the modern equivalent would be rolling up your sleeves. Christians should be prepared to fully engage their minds in the service for Christ. So murag
And nagpasabot kini nga we had to prepare for action. So ingana ang pagtawag sa dugang estuwado, wala ta gitawag nga murag dili ta apil-apil, dili ta warag dili ta mangandam, kundi kita gitawag to prepare us our minds for action. Ang magmaugdang ah, nga giandam nato ang atong kaugalingon nga ibutang gid nato ang atong paglaom diha sa grasya nga ihatag kanato sa panahon nga mapadayag na si Kristo. So ang atong paglaom diha kanunay siyang grasya sa iyang kaluwasan, sa iyang gugma, sa iyang presensya, sa iyang sa kang Kristo mismo. Mao na ang ato ang pagtuo niya sa tuwa kini nga kaluwasan. Magmaugdang ta kana bitawng mag-champion diri nga side sa atong mga Kristiyanong kinabuhi nga mag mulahutay ba mulahutay ang atong pagtuo, mulahutay atong gugma, atong pagsalig sa iya, taliwala sa darkness, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa kalisod, taliwala sa mga kapitos, taliwala sa mga challenges sa kinabuhi. Dili ta basta-basta mapukan o ma-discourage kundi ang gahom sa Ginoo mo ay maghatag kanato kusog para magmaugdang ta kun dili magpabilin ta dili mag-remain ta padayon ta. Yun siya nga sa verse 14 pag masinugtanon kamo sa Dios kayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. So I mean to say ang kini nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi adunay challenge, adunay nga sila mismo that time nga ang ilang pag magmasinugtanon ng obedient diya sa Ginoo. Diha gyud ta mo focus ang atong pag-obey sa Ginoo, dili nato fokusan katong pag-obey sa atong kaugalingon nga kanang kinabuhi o katong the flesh, katong sa wala pa ta diha sa kahayag, sa wala pa diha kang Kristo nga atong gihuptan sa unang panahon. So dadang wala pa ta masayod sa kamatuoran, wala pa ta wala pa ta na nakadawat sa maayong balita, wala pa nato nadawat si Kristo ug sunod kaniya ug ni upong nga sunod kaniya. Ingon ni Apostol Pedro nga dili mauna ang atong tutukan ang atong buhaton kun dili masinugtanon kita diha sa Dios. O sa ingon pa na siya nga mamatay na kita nga na ang iyang term mamatay na ta sa kanang atong lawas nun nga mga kanang kaibog o lawas nun nga tinguha, lawas nun nga pagtan-aw no. Lisod kay kini kay aduna nay pakig-away, pakig-gira sa sulod nato. Ingon sa verse 15 na magkinabuhi noon kamo nga balaan kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. So mo ni pinaka-challenge diri kay kung atong sugton ang Ginoo sa iyang gusto, ipahayon ang atong kinabuhi, ipahiuyon ang atong kinabuhi kaniya. Ang kinabuhing balaan o ang life nga separated, ang life nga kanabitang linain sa Ginoo. Ang atong motibo sa atong kinabuhi, ang atong tumong sa atong kinabuhi, ang atong lifestyle magapakita nga ang kinaiya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili ni sa outside nga mga appearance kundi nagsugod sa sulod sa atong kasing-kasing ang pagka linain nato ug ang pagkabalaan nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Nga niini kita gitawag sa Ginoo. It's a calling, it's a command. It's a calling again to live a life of holiness. And to say kanang atong isalikway ang mga ang fleshly nga atong natun-an sa una og ato nang gidesisyonan nga kita magkinabuhi para sa Ginoo, para sa iyahang kaubuton sa atong kinabuhi. And verse 16 yun siya ang kasulatan nagingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kung gitawag ninyo nga amahan ng Dios nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao,
sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi, no? Mao ni ang gusto sa Ginoo sa tuwang kinabuhi nga gitawag kita kay mutahod kita kaniya sa Ginoo atong Dios nga nailhan sa tibuok natong kinabuhi. Dili lang kini karon lang, dili lang kini karong tuiga lang o karong pandemic lang ingani ta kundi mao na ni ang atong kinabuhi. Mutahod ta sa Ginoo sa bisan unsay mahitabo, bisan unsay kahimtang sa kinabuhi, maayo man or naa man sa mga kalisod, kabalo ta nga kita gitawag sa pagtahod sa Ginoo, sa pagsugot sa iyang gusto sa atong kinabuhi ug sa pahimuot kaniya dili sa atong kaugalingong kusog kundi sa iyang gahom o gihatag nga kadaugan pagtabang usab kanato. So unsa man ni kini nga unsa man gid pod ang kanang ang bili niining kaluwasan naton naangkon, the cost of our salvation ingon ni Apostol Pedro sa mga katawhan sa unang panahon katong mga Kristohanon na tibulaag. Sa verse 18, ah, ang ingon niya dito nga nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan, no? Giluwas kamo sa bililong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling or mansa, no? Insa niya ang nag-ingon ni Apostol Pedro di sa mga Kristohanon nga nasayod kabulumod mo nga ang gibayad sa Ginoo sa pasaylo kanato sa pagluwas kanato gikan sa kangitngit gidala ta sa kahayag nga sa atong daotang pagkinabuhi sa unang panahon sa atong wala pa ta kang Kristo nga atong gisunod sa atong katigulangan, no? Atong mga na na panunod nga mga batasan kinaiya o mga butang nga dili makapahimot sa Ginoo. Yun siya nga kini adunay nga kanang dili kini butang nga kawad-an og bili sama sa salapi og bulawan, kanang wala lang kita niya gilukat niini nga ngit-ngit, giluwas kita sa bililong dugo ni Kristo Jesus sama sa nating karnero sa walay buling o mansa, no? Kini sila mga kanang makatawan sa Israel nga giluwas sila sama sa bililong dugo ni Kristo nga sama sa nating karon di ba sa una nagahalad sila mga karnero, no? Nga wala gyoy daot, walay buling, walay gyud the best gyud nga karnero nga mo ilang ihalad. Kabalo sila na ani kini sila wa matay ngani karon, so ingana ka importante sa ilahan nga mga mensahe ni Pastor Pedro Cantilla nga gipili siya sa Dios so wala pa buhata ang kalibutan ug gipadayag siya niining tapusan ng mga adlaw tungod kaninyo, no? Iyang gi-remind niya mga Kristohanon sa katong panahon nga gipili kamo sa Ginoo nga so wala pa buhata, no? Wala pa buhata ang kalibutan, no? Ug gipadayag siya gipadayag kini nga kaluwasan sa katapusang mga adlaw tungod kaninyo, no? Kanang in his right time gipadala sa Ginoo iyang bugtong anak nagpakamatay sa krus aron sa atong panahon masabtan nato nga kita gipili sa Dios. Pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya busa ang inyong pagtuo paglaom anaa sa Dios. Okay, no? So ang ni Pedro sa ilaha nga sugod ini sa gibuhat ni Kristo nga ingon nga nating karnero, giluwas kita, gibuhatan, gipili kamo sa Dios, nituo man kamo niini nga siya nga maoy sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasilungog kaniya busa ang inyong pagtuo ug paglaom ana sa Dios. So ang ilang pagtuo karon ana sa Dios, wala sa ilang kaugalingong paningkamot o sa ilang kaugalingon nga mga kahibalo, no? So naa gyud kang Kristo ang
ang mao nga pagtuo. So ang resulta niini nga unsa atong praktikal nga response niini kung nga na day ang Ginoo nga kita gipili sa Ginoo, gipakabalaan, gihimo ta niyang gihugasan sa atong mga sala, gipasaylo sa atong mga sala, o gihatagan og kasiguruhan paglaom nga dili matarog, o gi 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 giplano na daan sa Ginoo para sa tukmang panahon kita makabaton og kinabuhi nga katapusan. Unsa may atong response niini sa iyang kaayo sa tuwa sa Ginoo sa tuwa, no? Unsa may atong ikabalo sa Ginoo sa iyang kaayo? Kung di man ta kabalo sa iya katong kay siya man ang buhat, unsay ato ang reaction, no? Mao na importante ato ang dili atong action, kundi atong reaction niini nga grasya o kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang una maghigugmaay kita sa kinasing-kasing gayon. So verse 22, no? Yung siya diri nga karon nga nahindo na kamo pinagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo. Pag higugmaay kamo sa kinasing-kasing gayon, kay kamo na tawo pag-usab dili sa tawhanong paagi kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan ang tanang mga tawo sama sa sagbot ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. So kay nahiluan naman kita pinaagi sa iyang dugo ug sa kamatuoran nga atong nadunggan ug sa kamatinud-anon sa iyang gugma alang kanatong nga nituo kaniya, no? Kita man klaron man sa tuan ni maghigugmaay kita sa kasing-kasing gayon. Tungod sa buhi ug walay katapusan pod nga pulong sa Dios nga iyang nasulat, iyang gisulat sa iyang mga propeta hangtod karon. Ito na kitay nadawat nato kini ug nadawat nato ang maayong balita nga atong dunggan ug atong isangyaw kini ngadto sa uban. Grabe, no? Mao ni ang atong gikuan pod ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon sa unang kini importante kay ni makuha nato ning ato ang kaluwasan ang ang maghatag kanato gahom sa pagkinabuhi ang kini nga maayong balita nga atong nadawat si Kristo mismo ang maoy maghatag kanato og kusog, gahom, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kangit-ngit, taliwala sa mga walay paglaom nga kalibutan, walay kasiguruhan nga sitwasyon. Ang gugma ni Kristo, ang iyang gibuhat sa krus sa Kalbaryo ug kanang kaluwasan nga atong naangkon tungod sa iyang grasya, mao kini ang maglig-on kanato nga magpabiling gyapon kitang magmaugdang, mahimong panalangin sa uban, mahimong ehemplo, mahimong kahayag sa atong palibot, sa atong mga trabaho, sa pamilya, sa atong mga silingan, o sa bisan pa sa beyond our context, beyond our borders. Even ngadto sa ubang mga nasod, mahimo tang panalangin, mahimo tang blessing tungod niining maayong balita nga atong gidawat ug atong gituhan. Dawaton nato ang mga balita nga atong nadunggan ug sa diyang atong nasabtan kini nga dakong grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi, ato usab nga kanang compels or mao kini ang mag-compel sa tuwa nga masangyaw kini ngadto sa uban. Kumusta ikaw igsoon? Kumusta ka sa imong paglakaw diha kang Kristo? Kumusta ang imong pagsabot o ang imong pag pagkakaplag sa maayong balita o pagkadungog sa maayong balita? Kabalo ko nga kitang tanan padayon sa pagtubo, sa pag-struggle, sa padayon sa pag-grow, sa pag-ila sa Ginoo, sa atong paglakaw, sa atong
life to life every day nga kita nagkabalo kita nga kita mga tawo nga pinili sa Ginoo dili lain aron magdala himaya sa ngalan. Dili sa atong kaugalingong kusog, dili sa atong kaugalingong kahibalo, sa atong kaugalingong paningkamot, apan sa dihang kita nituo kaniya, nidot-dot kaniya, magpabilin kaniya siyang pulong, mubasa siyang pulong mo dawat kaniya og willing ta nga magpasalamat og kini nga pagpasalamat magaawas og ang uban nga mga kauban nato makakita ni makita nila kita nga kita gid makita nila ang kahayag ni Kristo sa atong kinabuhi. Kumusta ikaw igsuon? Nakisulti ba ang Ginoo? Nakisulti ba kanimo ang Ginoo pinagi sa iyang mga pulong na imong nadungog karong kahaponon? Ana ka ba sa kaluya sa imong pagtuo? Ana ka ba sa mga kahimtang nga ikapoy na o dunay kahigwaos o kakapoy tungod sa pandemic, tungod sa mga pagsulay, tungod sa mga gipas-an nimo nga dagkong problema. Ako kang hagitong isuon nga atong ihalad ang atong kinabuhi balik sa Ginoo. Atong hinumduman nga kita gipili sa Ginoo, atong hinumduman nga kita gilain sa Ginoo, atong hinumduman nga kini nga kaluwasan, kini nga bagong kinabuhi nga naa nato kang Kristo, naa kanimo kanako gitipigan sa Ginoo dito sa langit aron nang tukmang panahon sa diyang mo siya Kristo mo balik pag-usap kita ang dungog ug himaya atong ang ganting atong maangkon sa pagbalik niya. Ihalad mo ba pagbalik ang imong kinabuhi sa Ginoo karon nga bisan sa imong mga naagian kalisod, bisan sa kakapoy ug sa walay paglaom nga katilingban? Napon tayo suon nga imong buhaton ka na. Atong surrender ang atong tanan diya sa Ginoo. Atong saligan siya, atong ihalad ang tanan, atong itugyan ang tanan kay siya ang hatag kanato, magtabang kanato, maghatag kanato talagsaon nga kalipay sa dihang nag-struggle kita adunay gyapoy kalipay nga iyang atong maangkon kay siya uban kanato. Mag-aampo kita. Mahal nga langit nun, salamat kaayo sa imong pulong nga among nadunggan o nadawat karong nga hapon Ginoo. Salamat sa imong balang espiritu nga mga nagkisulti kanamo, ikaw nagagiya kanamo ug nagapasabot sa mga butang nga langit ng butang nga dili maasoy sa pulong nga mga kahibulungan nga aron kami masabtan namo imong dakong gugma, taliwala sa kangit-ngit, taliwala sa mga among kahimtang karon. Ikaw ra gihapon Ginoo magtagbaw kanamo, maghatag kanamo kalipay, kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Salamat kay Ginoo sa imong pagpanalangin sa among mga kinabuhi, among pamilya, among mga anak, ilang pang-eskwela, ilang among panginabuhian, among mga igsuon mga silingan Ginoo nga sa among paglakaw uban kanimo Ginoo sa among pagtuo bisan sa pagsulay. Kami mo gawas nga matinud-anon, malahutayon, magmaugdang sa among pagtuo kanimo. Tungod kay ikaw man ang nagpili kanamo. So kini pasalamatan namo kining tanan, itugyan namo kining tanan sa ngalan ni Jesus among Ginoong luwas. Amen. Okay mga kaigsuonan, karon panahon sa ato ang tithes and offering nga makita nimo sa screen ang atong mga pamaagi sa kung sa'y naa ka nato atong mahatag usab o atong mabahin sa atong mga sa iyang buluhaton. So salamat sa imong kasing-kasing nga malipayon nga magahatag sa sumala sa atong kaya sa paghatag sa Ginoo kay iya man ang tanan. Salamat kaayo, mag-ampot ta.
Ginoong Dios, salamat sa imong panalangin kanamo, among mga kaigsuonan, akong mga higala, akong mga igsuon diha kanimo Ginoo sa imong pagpanalangin kanila di lamang sa pisikal nga panalangin apan sa kinasuluran sa among kinabuhi sa among kasing ang panalangin nga ikaw mismo mao'y maghatag og nasayod. Pasalamat mi kanimo Ginoo kay buhi ka nga nagatanaw ka namo, nagabantay ka namo. Salamat sa kadaugan namo diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong pagpanalangin sa among mga negosyo, among mailawas, proteksyon sa COVID o kaalam sa pagpili kanimo labaw sa mga tanan sa among kinabuhi. Kini among pasalamatan diha sa ngalan ni Jesus. Amen. Usab panahon na usab lang kanato tanan nga magkatapok sa inyong mga panimalay, inyong sa gihapon natong batasan to bless each other. Tungod kay kita panalangin gitawag sa pagpanalangin sa uban pinagi sa maayong balita nga atong naangkon. Ato ka nang i-share sa atong mga igsuon karon ka kining kahaponon. Okay? Mag-ampo ta sa 1 to 2 minutes. So nya akong i-close ang ato ang panibakong karon nga kahaponon. Okay? Kapit ta. Ginoong Dios, salamat kaayo nining takna sa kahaponon. Salamat sa imong grasya, imong gugma nga among naangkon, imong pulong nga walay paglubad, ang imong pulong nga magpabilin hangtod sa kahangturan. Ginoo, pasalamat kay kami. Dako kay mo ang pagkalipay, pasalamat tungod kay sa ningani virtual network kami maka-encourage sa matag usa kanamo. Apan pasalamat mi tungod kay ikaw nagagiya, nagamando kanamo. So karon ang kauban na mong pamilya, mong parinti, mong higala karon, in the name of Jesus, ikaw Ginoo protect kanamo, protect sa pagtuo na imong gihatag kanamo, ang gugma sa matag usa, ang kahayag nga among nadawat diya kang Kristo. Padayon sa hayag ngadto sa uban nga nakinahanglan niini Ginoo. Salamat kaayo kay tungod kaniya ug alang kaniya ug para kaniya ang among kinabuhi para sa imong kadungganan ug kahimayaan hangtod karon ug sa panahon nga ikaw mobalik pag-usab. Among itugyan kining tanan diha sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Balahang Espiritu. Amen. Okay, so salamat. Susunod na po ngayon kita magkita. Daghang salamat. Bye-bye.